And his name is John C. So what's up guys? So karon among ang bag ni Sim amoy slag bato daghang ibato ka ba na ko si Iba siya musud di ma-zoom da. So let's go. So karon mo na may bato. Let's go. Patay karon Sim. Amoy prank ta si Warren. Si Warren ta may prank niya. Naman yung bag so di si Sim na lang. Patay ka na ron Sim naka sa larong lawarin. Let's go. Kung may ngayon sing awan. So dari nabita ko siya kabalo nga siya mga prank. Niya abisad niya si Warren na mga prank pero di de siya de. So tanawan niya may tabo. Let's go. Kung may ngayon sing awan ako na tong kwan. Mayon. Yo sudan mo ba Warren? Kani kay? Kani lang. Kanang. Ayo rin. Ayo na. Klaro ayo. Kanya. Kanalim. Kato ba na katong gibutan na ko bandara na. Ina kana. Nakadali. Siya mo bato sa iyang bagay sudlan. Ban. Nyara aras ka. Aras ako makita mo lang eh. Dali, pasok dali. Dito yung nakala. So, dali napita ka, balo na siya nga siyam gibrang. So, duka na kayo ko. Yawa. Kumano na tani. Let's go. Dali. Bigas ka. Dali. Sudli. Dali. Unboxing. Wala ako. Bay, kung kasig bato niya, ayar ting bag sudlan. Bang! Gana. Nawarin mo ba? Lago pa ito. Pisti, ipipil kayo? Oh, sila guys, akong bagi, bot nga yung bato. Yawa na yung Krismita, makabawas na niya ako nila. Asa ka nila, gibutang akong baga. Ano rin katagwa, bullshit, tignan mo. So, Kaya sa mga naman kung baka mo sa bato. kaboy niya gitaglan ba nga ako? Okay, kaman ta. Ang sulag bato kaya warin ka niya. Nam sila klase niya. Siya tato niya. Pagpadong na muna og kita man mini kuan. Ano sugatan man mo siya. Mao kuan na lang nabunutan. Asad. Awasan din ni Saba. Maribensya ka rin guys. Ano ka, i-tour mo sa mong eskwelahan. Tour mo sa mong eskwelahan na. Maura na mong building. Kana. Di mo makita ang building eh. Ayaw kayo. Maura ang building. Mong building. Asam yan. Guys. So guys, ma-revenge ko ron akong bag. Ibot nga manilagbak to. So, ibot nga akong bag ni GK ubot to. Ibot nga akong bag ni GK ubot to. Pugo. Try na lang. Di good try. Vlog. Ako jubot niya. Bye guys. So ang next ngip ninyo makita kay nangapak na og botilya. I mean plastic bottle. So let's go. And his name is John C. Higal nga, kana nag-pour ng fish Okay, open. Kaya million nga taon tayo. Oh, duro na. Pour na. Dali ako kuha na. Video na. Kisha. Unsa na Kisha? Ba, pakungkig na. So, akin sa sila Jojo, mga takdil niya. Tapos ako na tabi kapat ko duro pa.
Joker na, joker. Go. Muna ka nang way po sa eskwelahan, way buot ba award sa classroom da kayat at ayan. Ha. Balik kami sa classroom. Update mo niya. Bye. So, karon guys, Matubig me. sa vlog ni. Ari, diliban. Talay para kita. Ha? Ikaw na, dia. Uno. To, pick. Ikaw muna sad. Ang gangay. Gago. Gago to. Kita na tanong. 1, 2, 3. Okay, 1, 2. Bato. Yata. Lasa. Mana kaya may struck. So kani guys, tanawan ninyo sa channel ni G Gilbert Gaming no gakulab me ganiha din nga to sila. So basta ka challenge me ka ng kamyas challenge no, pero with a twist no. Tanawan ninyo na ako dito gakulab me. So mo na ako nang perting cute. So mo to guys, mo rin na sa video karon. Salamat sa pagtanaw. Please like, share, comment and subscribe and turn on the notification bell para ma-update mo basta na ako yung bagong vlog or bisa kung sa short film. So next video kay tarong na nga vlog. So let's go.